Mayong adlaw, duhang patay sa nahitabong road crash tali usa ka pick-up ug truck sa Purok Gis, Barangay Buda, Marilog District, Davao City. Netong Oktubre 1 ning tuiga. Sa report sa Davao City Police Office, nawad-an og preno ang truck nga padulong sa Bukidnon nga gimaneho ni Ray Bando nga taga Duplex, Talomo District, Davao City. Hinungdan nga nabangga kini sa pick-up nga padulong sa Davao City nga gimaneho ni alias Kerwin. Nahitabo kini sa accident-prone area sa Purok Gis sa Barangay Buda. Dead on arrival na sa ospital ang usa ka pasahero sa pick-up, samtang namatay sab ang usa ka pasahero sa side truck. Samaran sab ang laing tulo pa ka mga pasahero sa mga sakyanan nga gidala sab dayon sa ospital. Balhog na sa Marilog Police Station ang driver sa side truck kinsa posibleng mag-atubang og kaso. Nakitaan nga nagalupad sa kalasangan sa MacArthur, Leyte netong Setyembre 29 ning tuiga ang critically endangered Philippine Eagle nga si Carlito. Kini ang pinakaunang higayon nga nakita sab si Carlito human kini gibuhian netong Hunyo 28. Nakumpirma nga kini si Carlito tungod sa GPS transmitter nga nakakabit sa likod niini. Sumala sa mga eksperto, positibo ang paghunt o ang pagpangita og pagkaon ni Carlito. Hinungdan nga nagpabilin kining himsog samtang anaa sa kalasangan sa Leyte. Padayon ang pagmonitor kang Carlito hangtod sa October 6, 2024. Si Carlito, usa ka babaeng Philippine Eagle nga na-rescue sa Mindanao, kauban si Philippine Eagle Uswag nga namatay na. Ang duha nagsimbolo og paglaom nga mabalik ang populasyon sa Philippine Eagle sa isla sa Leyte. Ulahing nakitaan ang nakakita og Philippine Eagle sa Leyte neto pang tuig 2013. Ug mao kadto ang mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.